Usa ka 32 anyos nga habal-habal driver ang gipadakop human gireklamo nga nagbinasto sa usa ka 18 anyos nga tindera og mga sudan. Giangkon ni alias Ite nga unang higayon nga iyang nahimamat ang tindera og miangkon nga nasultian niya ang tindera nga siya na lang ang paliton. Nakasulti usab siya nga lami gani ang torta, lami usab siguro ang tindera. Matud niya nga way sagol pagbinastos ang iyang tinguha kay ang iya lang pagpakatawa o joke-joke lang. Matud niya nga ang iyang pagkatawa mahiligon gyud siyang magkomedya ug nangayo sab siyang pasaylo. Nahitabo kini diya sa may Barangay Capitol Site, Cebu City, niadtong Biyernes sa Udto, Hunyo 28. Kasong kalapasan sa Republic Act 11313, the Safe Spaces Act kun Bawal Bastos Act ang ipasaka pato kaniya. Tambag sa kapulisan nga likayan ang mga susamang komento ilabi na ngadto sa mga pag-ulang nagkaila. So let us be careful of our comment, especially kung atong hatagan og comment is wala ta kaila ug unsa iyahang giagian o kinsa puno siyang tawana.